Uy, sa mo nga bali man yung mga sinina. Mangwa na ta ninyo og mangga. Kay hinog na jud tong mangga nga ginakuhaan na to ninyo ba? Kay taon na ba yata wala kabalik diri Madali lang Maria, paabuton sa nagsusulong pawik. Nga Maria, saglit lang kasi inutusan pa yun ni ma'am. Ikaw Maria. Nagdugay-dugay dito si Dudong Pawiks kay naulaw man to. Kay nasiro man siya sa quiz kaganiya. Ano bitaw magsigi og absent? Absinut pa ayo. Gani. Sungugo na tuturon ba? Nasiro sa quiz kaganina, wala ikatubag kay ma'am. Gawa ganina. Uy, tiro nung ko sa quiz da. Saon man yan ni absent, magkukuha to ni Agi God. Tama po kay naguna sila. Magpaula-ulahi yung ko aron di ko nila masungugan. Tuwa na siguro to sila. Magto na ko di. Dugay pa kayo to si Dudong Pawiks. Magsigitan yung hulap diri dugay pa jud kaayo to. Wala Maria. Andiyan na si Dudong Pawiks oh. Uy, hala. Anong napamana sila diha Dudong Pawiks! Naitlog ka galing na sa quiz. Sigurado jud ko ba ang imusod anon kay itlog. Awa Amis magpauli-ulahi ko guli. Gipaabot dahil hinuon ko nila. Na, masungugan jud ko anig maayo ron. Dudong Pawiks! Dali na ba? Nasiro si Dudong Pawiks. Nakabalos na ko si Buha Dudong Pawiks atong nakagurit kog tai sa baka. Nikyon sabo pa niya si Lucio. Karon zero lagi. Lain pa atong anong gipaabot man ko ninyo? Dudong Pawiks, mangwa daw tanyog mangga. Bitaw, munang gipaulat ka namo. Nga Dudong Pawiks. Mao ba di ay? Asa man ta manguha? Pero, wa tayo sungugay ha? Katong ginakuhaan to inyo Dudong Pawiks, katong nahan sa dakong kay Mito ba? O katong karaan nga kay Mito ba? Na, dili ta dito mga gisa dakong kay Mito oy. Kaya ang istorya, tawaan ba ya daw na diha? Muto, magkanang tawaan Dudong Pawiks oy, mura makagkaraang tao to gani. Sa manitohonan ni. Na, bahala ka diha Maria, di ka muto sa kuha. Tawaan lagi na dihang dapita. Tawaan Japon, muto man kanal pagdali na dira, sunod sa muang. Maria, hapit na beta sa may kay Mito. Ayo sige saba-saba ha. Maria, ay sige saba ba? Si Dudong Pawiks mo, mura mo daw karaang tao. Maning kay Mito ha imong giingon Dudong Pawiks? Wa man lagi mga tao, ingon ka tawaan. Sige Maria, katawa pa. Tara na. Ang manggaw. Daghana ginog oy. Ala kalagang kulma. Dami. A few moments later. Classmate, mubalik lang ko ha kay ako sang isibog ak mong kabaw. Balik dayon Dudong Pawiks ha. Kabadungan tayo ko eh. Bisan mo Dudong Pawiks. Marami. Dali. Ano dagang tiginog no? Sige, mubalik lang ko. Ayaw mong sigban ha diha ha. Dudong Pawiks ba? Murag karaang tao. Kung tawaan ka to ditong kay Mito, dagan ang takag tao. Totoo. Tara, dugay man si Dudong Pawiks. Dito na lang nato siya pabuton sa unahan. Ha? Dahil ako bang mangga? Ikaw na ni mangga. Sa inyo lang balay Maria. Sige, kay kukuha ako ng ginamo sa bahay Maria. Sige, kaya naabot si Tupa nga. Halang tayo. Kami sa mangga. Pero si Dudong Pawiks, nasiro. Ang sinod lang tayo. Si Dudong Pawiks, bahalang masiro. Basta kayo makabalo sa kuha. Maria. Tika lang. Saman. Wala ba kayong napapansin? Wala pa. Kanina pa tayo maglalakad. Gusto di ay? Pero parang pabalik-balik lang tayo sa ating dinaanan. Hindi naman tayo diri ako. Naawa Maria. Saba mong kayo ka ba? Nani ang giingon ni Dudong Pawiks na dili ang saba-saba diri sa kay Mito. Tara na. Pasagad naman mo. Basig nalipat ro ta. Tara. Hala. Kunan Japon niya itong giagian ko ganina. Di ba Maria? Pabalik-balik lang tayo. Inyong saan na ito meron Maria? Ikaw mungod ba? Sabaan kayo ka. Nang ako ninyo pataninlan. Ikaw mo gani nagsaba. Manggani ka. Kamu. Hala.
Sige, minot ta ninyo, do. Baliktaron na to nitong sinina ka para makagawas ta diri abang. Sige, dali. Oh, nabali naman niya itong mga sanina. Ya, tara. Tara, hindi ka na magdugay din niya ba, tara. Uy, no, sa mga nganong bali man yung mga sinina. Ang pawiks. Kanina rami og binaktas, nagbalik-balik rami sa mong agi. Mo nagibali na mo ang mga sanina. Tanawa Maria, di ka mo tuo sa kuha. Una na akong giingon si Muha. Tatawan jud ning kay mituha. Wala mo tao na dudong pawiks. Munang naglibog ko nga nung matawaan na. Ikaw talaga Maria.